Okay, mayong udto. Alas 12 pasado na, no, sa kaudtohon. And kumusta man, nakapaniudto na mong tanan? Kami wala pa. Padong kami uli no, sa station. Gikan mi sa coverage sa COC filing kay last day karon October 8, last day sa filing sa COC mga kaigsuonan, and halos mga major parties tanan naka-file na sa ilahang certificate of candidacy. Anyway, ako lang ipakita ninyo ang sitwasyon karon diri sa Cebu City mo ni ang downtown area no, sa may Kulon, mga higala, and atong makita ang mga edipisyo karong butaga sa Kulon area ni alang sa katong mga nagtanaw sa atong YouTube channel diha, kung makakita man mo no, kay karon ay no nga wala mo nag so kani ang Eden Theater before, and now mo himo na ning tindahan no. Okay, so mo ni ang sitwasyon karon diri mga kaigsuonan sa Kulon sa Cebu City. Unya ang weather condition di ay nato ron ha, ga uwan dili na nagkakusog pero makabasa gyud no ang tinulo sa uwan mga kaigsuonan. So mo ni ang kuan kaniya super metro na diha. Mo ni ato ang trabaho gikan tag Capitol kaganina tabuk ta Cebu City, and karon balik na punta sa uptown area. Okay, so tan-awan ninyo ang mani ang sentrong bahin sa downtown area. Okay, anadari Novo building. And rainy Friday, rainy Friday. Okay, stay safe kanunay. Unya sa maning mga nagawaan mo kalitra magsulod ning mga sakyanan. Kumusta nga to ang udto? Nagkapaniudto na bang tanan? Nagkapaniudto na bang tanan? Kay kami wala pa. Ita mi rog suok-suok asa ta kapaniudto. Nay usa ka viewer karon nato. Ako lang i-grade akong classmate sa US, si Jason Butid. Nagtanaw to kaganina. And masuki po na itong makatanaw po diri sa usahay sa itong channel. Kaya mostly mag-live ko sa ko ang Facebook page. Doon na to yung kuha naman siguro 150,000 followers. Pero ako sa po ning i-share no, sa YouTube ang kaning paghatag na itong situationer sa gawas live. Mga kaigsuonan, especially sa mga gimingaw na sa Cebu City nga gusto makakita o say down sa Cebu City karon, real picture in a real time. Okay, update lang no sa ato ang mga naka-file sa COC karong adlaw October 8, last day of filing. Panahon na to no ang sa Cebu Province. Naka-file na kaganina si Cebu Governor Juan Garcia sa One Cebu Party. And okay, si ako ni TV, ako ni Show TV. Good noon to. And again no, naka-file na kaganina si Cebu Governor Juan Garcia, magpasubli siya sa iyang kandidatura pagka-gobernador. Unya wa pa man gyud masayod kinsa iyang running mate, iyang vice governor, kay siya raman to ni-file kanina. Unya wa pa man gyud to mutug-an kung kinsa gyud ang mamahimo niyang katandem sa 2022 election. Anyway, doon na pa may up to 5 o'clock. So ato masayran kung kinsa gyud ang mamahimong pares o running mate ni Cebu Governor Juan Garcia sa One Cebu. Kay thrilling nida kung kinsa gyud ang iyang kuan mamahimong kaatbang ni re-electionist ang incumbent Vice Governor John Davide nga mo'y pares pod ni Ace Durano, ang standard bearer sa Bacod Party nga nakaduso na siya COC kagahapong adlaw no. And sa tabukan nato ang sa Cebu City karon lang yun gikan ta dito mga alas 11 siguro naka-file na tanan ang naglangkob sa Barog Party, pinanguluhan sa standard bearer Vice Mayor Mike Rama nga magpapili pagka mayor sa Dakbayan niyang pares si Konsehal Alvin Magod Raymond Garcia no, anak ni Alvin Garcia. Raymond Garcia pagka Vice Mayor niya kanina ni duso na si Konsehal Ninya Mabatid nga magpapili pagka kongresista sa North District
mga kaigsuunan. And si Idorama pod, kung si Idorama magpapili sa South District. So tanan-tanan naka-file na down to mga konsehal. Una nauna nang ni-file ang mga miyembro sa BOPK niadtong nakalawing adlaw ug gahapon si Margot Osmeña ilang standard bearer as nagpapili pagka-mayor. Unya ang vice si Franklin Ong ug ang mga konsehales, no. Oy, si Kuanda si Chris Sabitra na prank ta kagahapon ingon sa file siya niya waday mo dayon. And kagahapon ni-file si Council Dave Tumulak, no, ang last termer sa Cebu City Council. Ni-file sa iyang Certificate of Candidacy pagka-mayor sa Dakbayan sa Sugbo kagahapon adlaw. Okay, mo ni ang PRO7 mga kaigsunan. So mo ni mga kasikas karong adlaw nga Biyernes, October 8, unya update po nato, no, sa kahimtang sa panglawas ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla. Kay ni-file kaganina iyang anak si JP as councilor under Balog Party. Anya gipadayag man ni ato na sayran nga mag-indefinite leave yun ay si Mayor Edgardo Labilla gumikan sab sa iyang health issue, health problem. Matud pa ni City Administrator Floro Casas nga luya pagyud si Mayor pero okay na iya hagwan pero di pagyud kasugakod sa pagtrabaho. So rest lang sa Mayor Edgar Labilla. Di pa ni siya kabalik sa trabaho City Hall, no. Mas unahon ang health kaysa trabaho. Nada sa Osmeña Boulevard nining tungura padung na ta sa may 20 Osmeña Circle. Ngita ta kapaniuntuhan karon. Mawan nga kauntuhon. It's 12. Sakto ba na? Oh, sakto na. 12:33. 12:33. Manis siya ang Metrobank Tower. Okay. Sa masaaglag tanawan ni God. 20 Osmeña Circle. Robinson. Stay safe mga higala. Ay ang sawan McDonald. Padong tas Capitol. So mo ni, no, ato ang live streaming nini mga orasa and nagpadayon ang pagtagaktak sa uwan. Di man siya kusog pero kabasa yan, no. Di man po siya taligsik kay uwan man kuan gyud siya kana murag dunay weather disturbance nga gidakdang mosulod sa PAR kay pagkatawag ni Maring kung nanan ni siya sa Philippine Area of Responsibility. So thank you for watching. Kita tas Balitang Bisdak karong alas 5 sa hapon. Ako lang mong gitor sa Cebu City karong orasa, no. Basig makita mo asa man mo nahimutang sa kalibutan karon. Kita mo sa naong sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw Biyernes, October 8. Anya katong panaka-file dag COC. Ala, file mo na mubo na lang ang oras labi na katong dunay problema sa mga requirements sa COC. Magkalimot mo dag documentary stamp o na kinahanglang ipanotarize ninyo ang inyong COC aron di maproblema sa inyong filing. And overall assessment sa tuang Cebu City Police Office nga nagman sa peace and order sa Comelec area. So far, smooth naman ko, no? Hapsay ko ninahon ang sitwasyon sa katapusang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy. So, kuwanan, lain na sad, kampanya na sad, no? Ang atong paabuton hangtod na
sa eleksyon. Hinuno pa may campaign period pero manggoy balaod nga nagpugong sa kanabitang premature campaigning. So gatong ganahan mga kampanya karon pwede na gud. Daghan na mga kampanya sa wa pa na nagsugod ang filing o pa naka-file sa ilang COC. So man ang Cebu Doctors kay sunan. So nakita na ninyo ang Capitol Building. Okay. Na Cebu Provincial Capital. Para siya White House, no? Okay. Dito malita na ako ng Capitol, no? Padong uli nami, no? Sa stasyonan. Okay. Dito na lang yung maniutos kantin. Nagsubay na tayo sa Iscario Street. May na lang, no, makalili mo din sa Cebu City. While na mo diya sa nalukan sa Lagyong Dapit. Okay, so bye-bye na mga friends. Kita tas balik ang Mr. Kalasingko sa hapon. And God bless us all. Stay safe. Saan man eh?